Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, maayong buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa tuang panag-uban, sa tuang pagkulo-kabildo karong buntaga. O di una sa tanang pasalamatan tang ato ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na usab nga adlaw, lain usab higayon sa tong pagpadayon, sa tong pagpanikay-sikay ug sa tong pagpakigbisok. Adlaw kita karon mga sukintig paminaw nga Sabado, ha? Pizza 11 na sa bulan sa Hulyo tuig 2026. Kumusta tuang nga mga pinanggantig paminaw to mga sukintig paminaw nga naminaw karon nga mga orasa silang tagsa-tagsa ka mga radyo nagtan-aw sa tuang nga Facebook Live, sa tuang nga YouTube channel og sa DYHP application. Ato ang makaigsunan nga sayo kaayo in taon nga nag tikaw-tikaw karon nga mga orasa. Sayo kaayo nga nag kuan ka sa mang Nestor, no? Sayo kaayo mga sukindig paminaw nga nanikay-sikay. Kumusta ka mong tanan og niining ato ang maulanon, mabugnaon mga sukindig paminaw nga kabuntagon. O niya ato makaigsunan nga kanunay nga nagatang sa programa karong buntaga. Unya sa ngalan ni Atty. Rufil Fernandez Banyo kamoy ato ang regular anchor karong buntaga. Ako yung kasamtangan nga makauban radyoman Benji Tangian nga maoy magauban-uban o saan ninyo karong buntaga mga kasama. Apan matag karon og unya no kun dunay higayon makasama dunay stable nga signal unya dili na pud sila ma-busy taon sa Atty. Rufil dito sa ilahang kanang naang nahimutangan dito sa Mindanao musod na pud siya matag karon og unya sab kasamang Nestor aron nga mo appeal dinhi sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Ato ang kulo kabilduhan karon makasama kini nga mga dagko nga mga isgutanan diri sa tua naguna nga mga isgutanan sa tua nga panag-uban karong buntaga tungod kay matud pa bagyong Inday ni kusog og jutay samtang paingon na kini nga mogawas sa Philippine Area of Responsibility kon part. Apan taliwala ni ini signal number 2 giisa gihapon sa northeastern portion sa Itbayat, Batanes. Dito makasama gihapon ni sa tumoy nga bahin sa Luzon, the area makasama ang nagsinati ang kusog gihapon o kusog nga hangin o kusog nga pagbunok sa uwan. Samtang subay ni ini dito sa Malapatan, Sarangani Province, usa ka dakong landslide ang miigo sa mao nga dapit. Diin mikalas na og pulo ka mga tao nga naglakip sa duha ka mga bata. In taon mga sukindig paminaw subo kay palandungon dito sa kining ni ang maong lalawigan dito sa Sarangani kasamang Nestor baguhay lang in taon nga miigo ang kusog nga linog apan karon usa ka dakong trahedya na usab mga sukindig paminaw ang nasinati sa maong probinsya tungod kay pulo ka buok mga sukindig paminaw ang nakalas ni ining maong pagdahili sa yuta tungod sa habagat nga gipakusog sa bagyo nga Super Typhoon Inday. So pulo ka mga individual in town ang nakalas ka sa mang Nestor ni ining maong bagyo. Kaluoy ba in town no yang ato ang makaigsunan nga bag-o pa nga naagian sa bag-o pa makasama nga nakasinati sa kanang naang linog garon dako na sang trahedya nga mao ang bagyo mga sukindig paminaw. So pulo ka tao, pulo ka mga individual town ang namatay mga sukindig paminaw na tabunan sa yuta. Samtang asfall gikan sa nibuto sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island region niabot dinhi sa Sugbo hilabihan nga nakaapektar na sa mga kinabuhi og paningabuhian sa mga taga-Dakbayan sa Toledo. Mo ni nga tungod kay kanang Toledo mga sukindig paminaw at bang lang kana gyud. At bang kana kasamang Nestor sa San Carlos City unya tapat sa Toledo pinamungahan unya tapat kanang San Carlos Valle Hermoso dang ibabaw sa Valle Hermoso mo na ang Canlaon City nga naa diha nahimutang ang bulkan. So muna nga kanang na ang pagbuto ka sa mang Nestor dito ang mga asphalt sa ibabaw sa bulkan paghapak sa hangin nilabang sa dagat paglabang sa dagat diris ka atbang niya nga mao ang atbang ang Toledo ang pinamungahan kanang Toledo pinamungahan Barile kanang dumanhog ka sa mang Nestor pero kani gyud diri dapit ang nataman
ang nataman kani gid diri sa may Toledo, ang bahin og ingon man usab sa may Pinamungahan, mo gayud abot gid diri Sugbo. Ang asphalt mga sukindig pa man abot diri sa Dakbaya, Sugbo, Talisay, Minglanilia. Apan hinuon dinis ato dili kayo susama dito sa Toledo nga grabe ang ilang nasinati nga asphalt usab. Straight to the point. Samtang ang EMBO o Environmental Management Bureau ni pahibaw nga ni improve ang kalidad sa hangin sa Sugbo, human nibalik na kini sa good levels kagahapong adlaw. Straight to the point. Sobra sa 40 ka mga buhi nga baboy gikan sa Negros Island wala makalusot sa pantalan sa lungsod sa Dumanog. Straight to the point. So aduna makasamay ni suway unta pagdala og baboy gikan sa Negros Island region. 40 ka mga baboy taon kay dadto Sugbo kasamang Nestor unya gibabagan kini diha sa pantalan makasama wa makalusot sa pantalan sa Dumanog. Sumuna nga balik amot gibalik baka nila ning ilang baboy or kanang giihaw lang ba das pantalan kasamang Nestor. Pero ang uban mangita magpaagi kasumang Nestor. Ang uban mangita rag paagi no, nay uban nga mangitag paagi nga maka kanang naa nga maka biyahe pero mo na nga gibawal man, bawal pa man giban man ang biyahe sa tanang biyahe sa mga baboy gikan sa Negros Island region tungod lagi sa kaso sa ESF. So mo na nga di lang sa ipugos ato mga taga Negros kay balota nga usa sa mga labing dako nga paningabuhian kasamang Nestor o dako kay gikatabang no sa paningabuhi sa ato makigsunang sa Negros. Ako taga Negros ako kanang baboy kasamang Nestor nya kani karon may problema dako kay di man makalusot diri. So muna nga dili pod nato ma-blame, dili pod nato makasama basol ang probinsya Sugbo tungod kay nasay mga industriyas baboy dinhi lisod sa kay mapiktuhan unya ang Sugbo ra ba maoy number 1 mga sukindig paminaw nga komprador tag baboy kay daghan kay diri god gani kasamang Nestor ay nagpalit na ganig humba sayo kayo. So mo na nga ang problema ani kay kung dili makalusot na ang baboy gikas Negros mo barato ang baboy mahal gyapon ang lawg. Barato ang baboy ang lawg maoy mahal kaayo dinhi Sugbo. Mo mahal samot ang baboy. Kung mauhon ni nga di na makalusot mga sukindig paminaw ang baboy sa Negros. Straight to the point. Samtang Cebu City Mayor Nestor Archival suportado ang sugyot pag-hire og konsultant og mga eksperto alang sa hingpit nga paghuman sa CCMC building. Straight to the point. Wa paghihapon din na nahuman ng CCMC kasamang Nestor. Wa paghihapon din na nahuman ng CCMC gilumot-lumutan na tingali ng ibabaw ana diya. Ano man na nga kadako na bas kwarta mga sukindig paminaw nga na kanang naang nga nagasto ni anang mao nga CCMC hangtod garo wa pay human-human. So mo na nga sige Mayor atuan na nga basin og ubos imong administrasyon bason pag mahuma na kanang na ang maong CCMC Mayor Nestor ito paningkamutan nga mahuma na kay daghan atong mga kaigsuna mga Sugboanon ang nanginhanglag serbisyo diha sa CCMC. Straight to the point. Sa pikas bahin mga kaso sa COVID-19 na dito sa kauluhan giingon nga padayon nga ni Saka. Straight to the point. Na diyan na sa COVID kasamang Nestor. Unsa naman noon nag-abot naman ng sakit sa baboy, sakit sa tao. Apan ang mga eksperto ni auhag sa tanan nga mga dili magpanik ang publiko o partikular na nga niagi na sa mga ginikanan ang bantayanan ka uban ang ilahang nga mga anak. Straight to So dito sa kauluhan nabantayan dito na matikdan nga dunay kasos COVID-19 dito niya padayon mang nidaghan dito kasamang Nestor ngano naman sad ni padayon namang nidaghan way halin ang face mask unsa ba. Ato ni hatagag pagtagad ato ning i-monitor kasamang Nestor ato ang mga taga Department of Health ato ang mga taga Department of Health diha unya ato ang mga LGUs kauluhan
Klaruhan ninyo na sa COVID-19 diha kinahanglan nga dili na mo katap sa lain pang mga probinsya. Diri sa Pilipinas kay sus ha. Pa maka-recover at makaigsunan nga nawad-ag trabaho sa COVID-19. Ang uban taon wa pa makabalik gani sa lahang anang pagpadagan sa ilahang nga mga negosyo nya ni ana sa din nagsamok-samok na sa din nga daghan na sa kunong kasos COVID-19 sa kauluhan pero manghinaot ta di lang ta magpanik ha kay kahibalo ta kining ni nga mao nga COVID-19 kasamang nisor kung salin pa ni adtong COVID-19 gyud katong sa una nga wave kasamang nisor karon murag kuan na lang ni kinagmay na lang ni dili kay ni isog na lang ning ni ang mao nga kagaw. Straight to the point. Samtang balita dito sa gawas sa nasod, negosasyon tali sa Amerika ug Iran, gipaningkamutan sa mga mediators nga mabanhaw tali sa pagdeklarar na ni US President Donald Trump nga natapos na ang ilahang ceasefire. Straight to the point. So humana ko nung ilang ceasefire kasamang nistor dito sa Amerika o ingon man usab dito sa Iran. Ingon si Trump humana man na ngita na puntag unsay kuan ani sunod mahitabuan ikaw Trump ha, kalma lang po Trump ha. Kalma lang Trump kay diris amo, rabi na ang panghitabo ni butong mga bulkan, di ay linog Trump, di ay bagyo. Nagsagol na makatalagman na mo diri Trump o niya magbinuang ka nimong kakalaki di ha. Ayaw na Trump kay mumahal na sad ang to ang gasolina anin na. Kanag uban pa makasama nga ato ang atangan diri sa ato ang pagkulo-kabildo karong buntaga sa ato ang pagpanag-uban og sa 93.9 IFM.